And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down in the Ni ay ang ako nga po. Sa gagok lagi mata sa inon mata mo hagog noon. Huy, nauli na si Lele. Huy, pagmata, uy. Sa di ka mo mata ka, itok mo ta ka. Itok mo. Adi ay, ma! Hala! Hala! Ingko Pedro! Halala! Si Ingko nahog! Patay. Ingko! Ingko! Hala, uy! Ingko! Ingko! Ingko, okay ra ka, Ingko? Agay, Buhit pag yun. Ang Oh, akong salamat. pugong-pugong. Ha? Wala. Bali ng awak na ko. Dali, Ingko. Tabangan taga pabarog. Dali, Ayaw, dali, ayaw, hinay lang, ha? ayaw. Ah. Pero Ingko, Ayaw ko pugsa sa pagpabalog. Tingalig matiwas ko. Ah. unya Ingko, unsa man ka unsa ta kas pagtabang? Unsa man mas pagtabang ron? Isa ka ko ninyo sa taas. Ah. Ha? Unsa ka man mo sa pagpasakas taas gadi man ka makabarog? Ah, Inday na ko taling. Tabangi ko sa pagbalog. Ug, pagbaya ko nimo paingon sa inyong lawak. Aron makapahuway ta. Unsay, unsay nga, Andra? Tabangi ko pabalog. Ha? Unya dad ako paingon sa inyong lawak kay mahuway ta. Unya, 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 dro. Makabarog kag pabarogon ta ka. Aron nga, mapahuway na ta sa taas. Kung imo kong tabangan, Unya, kung si Lele lang di ay. ayaw, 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 ayaw. Maikog ta. Maikog kong agbay lili. Ikaw lang. Halina, halina. Gayan mo eh. Eh, babangunan ako. Aron makasakkan ta sa imong lawak. Agay, ay. Sakit eh. Sakit sab kayo ng akong liog sa atong posisyon. Sa pagkatug di sa hagdanling. Lili, nag-akbo na ta. Ay, di ay. Ah, Di, di, ah, di, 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 ay, ling. Bus, li na. Nakata. Ah, maba. Ha? Nakata. Dili yung kang lele kay are yung ka nako. Ikaw lang, ikaw. Ah, maba. Ay, sige, sige, sige. Higda og tarong das yuta kay dara higda be pilo na be. Higda og tarong sa yuta ingon ana kay takitakan ti ka tigwa nga ka. La! Ay takitakan. La, ayaw la! La! Husto na la! Lola, husto na lola! Husto na lola! Ya, ya, ya. Sa tuong bahin, murag si Robin Padilla. Nga sa wa, mura kog si Ian Veneracion. Duta gid eh. Magtalikod, mura kog si Derek Ramsey. Ug kung mag-atumang, Ayaw na lang yung atubag sa samin na. iyay, Kay maputo lang imong imahinasyon. Ah. Nay, imahinasyon? Ha? Wa, nay. Dili na nako imahinasyon ang akong nakita nga kagwapo sa tubangan sa samin, nay. Ako lang kini ang imong nakita, nay. Ako lang kini nga imong anak. Si Bintot. Oo, ikaw bitaw na. Klaro ana. Ah, kalayo ras imong gipanganlan nga mga pangan sa artista nimo ah. Layo ra sila sa akong kagwapo, nay. Layo ra kaayong imong naog sa imong gipanghinganlan. Salamat, nay. Kuha gabae. Ah. Taas basad sa imong gipangandoy nga mga naong. Oy, Oo. at least man lang ba magpaduol ka og gamay. Ah, ah, kinsa man sa kunong mga artista ha ang amgid-amgid na ko bi nga dol-dool sa akong kagwapo, nay. Ay ganong magpalayo pa man ka sa duol ni mong pangan. Kinsa gani? Si Bintong. Nay, di ko bintong oy. Di mo na gwapo gud. Pero responsable ka pagkaamahan. Pero dili gwapo. Pero buo ka. Pero di lagi gwapo. Pero komedyante. Pero di lagi gwapo ah. Ay ganong makita magkagwapo, gani malagi ka gwapo. Ingnan pa bitaw. Sa man unay na ni. Ah, di ni unay na, di gyud ni unay. Matinud-anon lang gyud ko nga pagkainahan. Nay. Paito. Ay, ay kabalaka na. Mahalin ra lagi unya ka. Ha? Usa ilisi na nang imong gisulob nga long sleeve. Mamisita man kog lahos ng lili nay. Humag paninda. Ayaw na lang nak. Ayaw, ayaw. Di na ko magilis, di ko magilis. Ayaw na lang lagi paghago og pamisita. Kay di lagi gihapon ka makadama. Ay! Nanay giti ka, nay. Nanay giti ka. Ay sa kadimalas dong, oh, anak yun ta. Ay! Di lagi ko nasugton. Oh, luguson lang ko sa Lily, nay. Ah, Bindot! Unsa tong gisulti? Nay, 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 ay, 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 kwilyuhan mo ko nimo. Nay, magumuot na akong long sleeve, nay, magumuot na. Oh, Buhi ko ba? bitaw, bitaw, magumuot, bitaw. Oh, salig lang kang mas taas ka na ko na. Ah. Oh. Usbarago tong gisulti nimo kay sungagon ta ka. Ay, nanay sa doy. Joke na gani, joke. Why joke sa inyo? Wa! Oh, nay, bahala ka. Bahala ka, di ko maminyo. Di ko mahabwa din ang imong pudir. Ay, ay, Ah, di ko wakoy minyo. mahimo. Ah, di ko minyo. Oh, antuson na lang yun tika. Anak man ta ka. Bahala nagwa ka, maliwat na kung hanggawa ka. Oh, nay! Ay! Oh my gosh! It's so init! Oh, it's so hot talaga, ha? Madaot ang akong skin inito. Oh gosh! Dapat man nakita tricycle. Magsikan ka? Nanaara mo na sa unahan ang atong tuyo. Nya, it's so init man, be. Nagpayong ka? Init pa yun? Mulapos ka ang kainit, no? Ah, grabe naman sa da. Puti naman ginang panit ni mo sunblock. Mo na giingon atong usa ka artista Nga, gud unsa man? nga. Be. You should wear sunblock talaga when you're at home. Unsa? Ano? Ay, ya, ya man ka sinawi. Hakop lang ka, oy. Bisan mao ginay turno, buot ka. Sa man oy, layo pa ba ta? Wala ka makatultol sa lang Ingko Pedro. Katultul gud. Nya, nga nung, nung tanam ka. Like it's so layo naman ko. Ang atong gilaktan. Dool rin nimo sa una. Unya layo na ron, ha? Unsa naman ka, ha? Ha? Misibog ang bahin lang Ingko Pedro, ha? Like na anad nagha ko ang magsige kog sakay sa syudad. Ano ko manad ang baklay-baklay oy like this. It's so init ka. Like ui ka. Dili na oi no. Sabi ay, Mao na sad reality nga mas init na karon kaysa sa una. mao na gitawag nilag greenhouse effect. Giliw ay. Sabi ay, Mao na tungod sa ozone layer ingon sa science. Greenhouse. Ozone. Greenhouse lagi. Lalis jud ka na ko ay. Hapon yan. Honor mo ko sa una, elementary ko. Honor mo ko. Ikaw honor na ka, honor ka. Wa. Oh, ay lalis. Kay mas bright ko nimo. Unya ikapila man ka, onora, kapila. Katapusan, ambot lang. Basta kay na ako ribbon. Kuti-kutihan nimo eh. Ikaw wa man ka. Unsa lagi ribbon nimo? Sa ay! O kayon pa man nimo nga ang akong ribbon sa una ay, dugay naman to. Unsa gani? Nanghambog man gud ka nga honor ka sa unsa may ribbon nimo bi? Puwa god. Ribbon nga puwa. Puwa. Sapa ka diha oy. Puwa ba red? Kay namdam ko ay kay namdam ko. Natauran kag ribbon nga most punctual. Kay Salamat, sayo kay kang mugikan sa ato, Okay. kay sayo man kang manindag bingka. Oh. Ato ka manindag gawas eskwelahan. Sig panghambog siyang ribbon oy most punctual ra. May lang na. Naa niya ikaw. Ikaw, ikaw gid kay wa. Nga naman, nga naman. Ay sig sapa. Nga naman ka. Kay may nakita nga lami ang akong mga mata. Mutingog ka mapanos unya. Tsa! Nga naman. Magkamot niya. Kay batik kay kag tingog. Tsa! Kilos! Mo! Asa imong gingon ba? Asa ba? Ay, kanagod po. Nga naman. Kana ba, kana ba, kana ba? Kana nagtalikod nga murag si Adonis sa kalami. Adonis? Ah, taas. Uy. Busog. Awara gud ang apaga pa lang. Sulbad ng krisis sa Pilipinas. Hmm? Oh, shit. Ah, nagtalikod pala na ha. Gaya, gaya, gaya. Minatay nga nagbaklay ini. Ay, kaimal. Ay, imal na kayo. Oh, bisa pag nagtalikod. Unsa pa ka kung mag-atubang na, no? Badiya ay! Oo. Wa man na malayo sa kong barog. Si Bako, aray! Kaputot ni mo? Oh. Kataas anak niya? Ha? Di ka naman Ay, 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 asa ka, ay! Uy, hanggaw! Oh! Ay, bida! Hanggaw namang huray! Gibiyaan mo lang ko! Uban ko pa mo bo. Kuhaon ko ang bisikleta nga tuwa sila ni Lily. It's just me. Pwedeng imong iuli? Ang unsa miss? akong heart nga imong gikuptan. Ha? Wait, wait. Wait. Oh. Miss? Anong gikuptan nimo nga akong naong? Nagaila ko nimo. Ikaw kini. Ha? Nakaila ka na ako? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!